Gaya ng Gisa. Ano naman to si Gisa din nga nagmay-maon to sa Facebook. Dos. Magkagkaroon pa ng Gisa ay sige mo nagmaoy. Huwag ka na sa kuno siyang uyab. Daghan man kayo laki. Wala. Dugay kayo, paingon-ingon pa, ituro ko nutang niya siyang balay, pero hantod karon mo, panabot, tagingan mo. Ay lagi tuo mo ng Gisa. Sus Ginoo ko 100 ang istorya ana 99 ray. Jis. Kumusta man? Ganihan mo gahwat? Taon-taon, day. Yaw-yaw naman guys, crazy. Ingon ka nga, ituro minimos yung balay niya, asa ka naman, nga, pati mo nugaya. Ya, kumusta man ka din, ha? Ano lang Gisa? Ay na lang. Ay na lang lausa. Tara na, ituro na to mo. Bagyakila ka na yung naw, ay, pati batia, dyan inig. Turisma, o. Ito na. Ay narasa nga ang hilang mga Gisa. Usa minundan. Ngano ka ba? Ari ta mga lakaw baga din sa Gisa. Ay, nagbuwag lagi, mit. Nagbuwag dai. Ay nagbuwag mo. Nagbuwag man mo. Ay, Ay narasa. Bako pag ina nang may dinga puti sweet si kuya nagbuwag na karon. ano naman anak niya, mga anak, na siya. Ano pa sila ha? Ano sa niya? O niya mong yuta, di ba? Dako kaysa. Kayo asam na yung balay dapat. Nagbuwag, yung ito, minimos yung balay, yung parang ready ninyo. Ay dili, mong paduman ta sa among balay. Nya, kani dili, pwede ni mong likuran ni diri dapita. Pero delikado na ni si kinamay nagpuyo diri. Ay, sino nagpuyo? Kuhay ko na, Bing. Sakit mo ganang lubot oy daghan kay kanang hait. Ay, mao ni inyong kuan, mao ni inyong dining table. Bayan ba? Ha? Salasit. Ah, sa lasit kino. Nay kon ko is nay dari. Nay sandiganan no. Oo, sa tigana nya. Nindot kay tapat-tapat dira ba? Nindot diri ka lang na managuyab. Sakal kita kindo dari ko diri ko. Sakal tando ano. Yun, magkano mo ko lang. Ano, yung tarong ay? Ano kay? Wala ka na yung kampuhan dahil? Ay di mangod, anak mangko ni siya. Yang mau to. Ah, mau di. Na diha. Ano para mo ba? Ada mo magsabak-sabak mao na. Mao na kay magsabak-sabak kunin mo diha. Layo pa kita. Dili sa kwarto mo niya mong kamanggahan, daghan na lagi ni check bunga lagi niya. Pangkwakaw man sa mga bata. Ay niya, tanso sa bagay ni kuma sa. Oh, daghan sa mga manggasa. Mo, Bisaya. Sabi ko ano mo riya ka dahon. Wala sa lagi bunga. Ala nindot dito punuon. Nindot oh, nakala sa tambayan ba? Ay nindot diri magdodro maglakad ako. dakod. Oh my god. Ada apa? Oh, di sana. Ay, dua dulu. Tawag ka. Ay, ano yung good ni? Sana Sana all. Maudi ay. Ako ni mo just Ari day mo diri mangita taglay ni kanang mo minus ni. Ay, baya memory imuha man sad ming itur anang nanay memory diha. Dali na jud niya sa. Isa dali sa gud. Aminaw sa ba unsa yung hinungdan nga nagbuwag mo. Oh. basta ako alam to kay uwaw mo to sulti ko. Ani sulti na lang gani. Sabi ta jud tinuod nga hinungdan. Oh my Kay god. murag nakapangutan na sa jud ba ngano man. Oh no. Nya lang di pa lagi ko ribi mo isulti. Karon na uy. Iya pa jud patriling-trilingon pag yun oy.
Isa man jud ba? Mo to pa magkata sa mua. Ay, may manag-abot ito. Manak na istorya. Oh, pagdi na sa kamahilak. Oh no! Saan ba? Oh, kita ana. Oh my Kita god! nakita ka ng hugaw diha wala. Pag ka naghana og giuna-una din mo nang chismis ka sa papanglimpyo din no? Sorry, Sorry, dam. Sorry. Sige lang ka pa kayo og sorry. Dam. Oh Oh, my madam. god! Ako man na siyang katabang. Ang iyong trabaho diri, tiglimpyo dili magsigig chismis mo na yung trabaho. Kada adlaw na lang ka. Kani ang sweldo ako lang didakan ha. O dam, limpyuhan ako ni dam. O sa apa? Nya. Unya sige, unya. Lab, katabang ay ka diri di ay. Oh, Oh katabang na my siya diri. god! Istoryahin na imong katabang. Wala na yung trabaho, sige ra nagpan-chismis diri. Ako siguro di chismis ako siguro ana oh. Wala sa siguro lang. Uy, wala dito. Uy, wala eh. Klaro kayo. Manguli ta. Dauli. Nganong nakapas-apas man tayo diri. Manguli ta, dali. Ina lang kunin mo. Ay, ano man taon uy. Ano man jindan? Uy, nganong kung kuha nga tong banas imong amo mura makagyabag uy. Usa pa yato ba? Katapang ra man day ka diri kun inga bag itur mo mao na linha. Katapang ra man day ka. Uy, mandi. Nga unsa man jud inungdang ano nagbuwag mo si mong uyab bisige istoryahin na mi di aron mahumang pag isabi. Ano Oh my Ano god! mga alo? Moon nagbuwag mi sa akong uyab. Hilak sa batignaw sus ay lagi pag hilak. Kay tungod Kabitra ko! Ha? Kabit ka ba? Ka? Istoryahin na imong katabang. Wala nila yung trabaho. Sige ra nagpan-chismis dire. Ako siguro, chismis na po siguro, ana, oh. Wala sa siguro lang. Uy, wala gito. Uy, wala eh. Klaro kayo. Mangulit ta. Dauli. Nganong nakapas-apas man ka dire. Mangulit ta, dali. Ay, sa. Mao na lang